dako og sweldo, kapoy og usahay delikado. Antus kay way laing trabaho. Ulan ug init sila moobra, aron dunay madawat nga kwarta para sa ilahang pamilya. Ang mga construction worker sa ilang obra mag-over-over para mapunan ang ilang sweldo. Kay ining ka Domingo dunay pangkulao. Dagkong building ilang buhaton, bugat nga butang ang pang-aswato. Pamaol grabe ang bation. Bisag bukat ang ilang obra, ipaagi lang nilag katawa. Kagakoy ilingaw-lingaw ra. Ang mga construction worker sa ilang obra mag-over-over para mapunan ang ilang sweldo. Kay ini ka Domingo dunay pangkulao. Ang mga construction worker sa ilang obra mag-over-over para mapunan ang ilang sweldo. Kay ini ka Domingo dunay pangkulao. Ang mga construction worker sa ilang obra mag-over-over para mapunan ang ilang sweldo. Kay ini ka Domingo dunay pangkulao.